Ayo. May taas din. Tangay rin. Saan tagiyan rin? Ayo. Oy, unsay ato, boss? Ay na ko. Nagdag produkto rin na kung ginaga mong kuha. Tibo kay ning kuha na. Unsa man siya, boss? Anay, kuha rin ng sabon ba? Para sa lawas. Napo kay vitamins diri. Vitamins food para asam po na. Para sakit-sakit, pawa sakit ba? Sakit. Kaya sabay katul-katul. Kani, may tambala kani. Unsa man siya? Para lang sa kwan. Sakit sa lawas. Na makatul-katul ba? Kani kung sabon na para kani para mahapin sala. Putis ba? Angel Beauty Soap. Hmm. Ah. Nya. Tagpila man sad ni siya? Ay, kwan barato ra kay na nga kani gatos kape ra niya kani sa kay si 50 na. Saka Kwenta ni. hmm. Nya unsa may mga sakit-sakit maayo ani? Kuan. Ang katul-katul ko nang sama ng rashes ba rashes. Ah, Sana rashes. all. Nya kani siya kay pampamis sa sakwan. Kutis ba? Ah. Mo kwarta ron? Pwede na ipautang sa kabuan. Kabuan? Oh, Puta nya. Wani tubo. wala. May non. Kung ginagam ko kira sa kabuan. Limit. Ah, sige kinindu akong kuwaon Sige sige. sa kabuan. Oh, balik lang ko sa kabuan. Sige. Nya salamat kayo. Tira sir. Oh, sige. Yari sa ko. Sige. Many months later. Ayo. Ayo. Gat kitibo. Ayo. Tay, mao na rong. Ayo. Anda, mao agdrong kuan. Tingog karon sa katong namligya tong sabuna. Nya wala Ayo. naraban nya upo ko bayat. Magdandokot ang gidron. Ay ni. Gat kitibo. Ayo. Oy, boss. Oh, Dari ko dire kay mangunokot lagi sa utang le. ala boss. Kanang pwede ko mo extend mga pila ka adlaw boss. Kay ano daghan yung beron lang yun, pay beron ng tubig nya. Kini ripironan ko niya kung balay. Ya. Napay kuryente niya. Sige. Balik ako sa mga sunod adlaw. Ah, sige boss. Ako na palitag paagi makabay ka boss. Yari sa ko. Ah, sige boss. Asa ako pambayad ani ron. Kita yung paagi ani. Tayan, daghan pa kay ko bayron nun. Kuryente, tubig, yung balay, ripiron nun. Yan na pa to katong beauty soap ug katong tambal ko no. Insa lang ko ani ka. Yung wala ba yung mga offer nga trabaho? Sus. Lah. Sa man ni? May tao po. Sa kanika? Langiro. Di po ni si ano sa ano pa kay papel man ni. Langiro. Si mora ni makasulbad sa problema. Ako ni pakdan. Surtres. Daog ni sambaan pa ni. Pakdan. Aron kaya ko ni. Daog ni. A few moments later. Yes, nakadaog gugit. May ni kabayad na gigot. Pinaliwala katawa na to, may binalawala. Ako Michael Duckhead. Ako'y kaskas, gi. 1, 2, 3, go! Ikaw na pala! Oh my God! Ang mayari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang. Batiya na, pre! Oo, sabi Wala na ko eh. Bati kayo. sige. Wala na ko. Ari, kami lang Wala na ko, duha. pre. Dalam. Balik, Jerry, ha?
Oh. Lagi ka kwarta tariyo. Akin ni. Oh. Nakadaaw lagi ko lagi niya. Nagsigog dito na nakakita og numero sa tumangga na niya. Nagsigog ana ba nga kanang daghay di problema niya. Daghay og daghanan. Tagang taglabayan ko kanang papel niya. Natoy suwat numero. Ewan gipatan sus oh kadaog ko. Ganapo ko makadaog. Ha? Ganapo ko makadaog. Ganahan mo kadaog? Oh. Oh sige. Kuyog ako, be. Kuyog ta. Sa muli Dali. ako. Oh. Ako sa tong bayran ang katong lunukots ko. Ha? Oh. Sige sige. Sige. Bay, bay, bay. Nakadaog sa tariyo, bay. Nakadaog sa tariyo. Gaan kag at numero adto sa magahan. Bot na, tutuom ka na. Nakadaog Dito sa na manggahan, yun. numero? Oh. Binuang Bayad ka. ay. Bot na, bot. Dito mo sa manggahan, numero. Ah, bot na eh. Di ko mutuwa na. Bahala na. Ay mo pa na ako. Ipagnganta to dire. Oh, may pa. Digaan lagi kuya. Dinaw na noon mo dire. Ah, nalingaw na minay. Bot yun na tutuom ka tong teriyo ng Bot, burrito bot, to. bay. Ikaw mo to. Tumanta nagmanag na pula. Di mo mo to. Tibi, Di kawa na. to lagi. Mura sa unang tao, sa unang kraan na kay kraan kayo na. Ay, di mo pa no. Dako kayo daog. Pila man? Gismel, 48. Hehehe. Bot. Allah. Ayo. Oy! Oy, boss! Ah, sinali ko rin, malakot lagi kali. Pila man to tanan? Katong sabon nga para sa daong para to, sinusikwenta niya. Atong tambal, 50 ra to, 200 tanan. Ah, 200 tanan? Sa? Dos mo ka? Ang dos ra dos. Sa tambal. Ay, real na, be. Nanam di 200 daig, atay. Salamat. Oh, sige, salamat yo. Nya ra sa kuha. Oh, sige. Oy, hindi man na. Balik po. Oh, balik ko. Man mo mo to nun. Bahala mo. Totoo ang teriyo. Ikaw na may Bakit kita giburit-burit ako na. sa kwarta nagnanaw, napaypay. Nalagi may alam mo to lagi. bye. Oh, kaya. Di may alam mo to. Bot na. Bot mo na. May kay matagalan sa life. Ano yung mga planos kinabuhi? Noon ka na tayo. Tiluod lagi. Bantay kay di tinuod lagi. Ano to daw? Kana manggahan. Nga. Oh, ara ako naglingkod-lingkod. Naglabayan dan kag numero. Naglingkod-lingkod ako dire nya. Ang hamping-hampiling. Nya, yoyo sa kong mga Utang. problema. Oh. Ikaw pag yoyo, pati raw tagaan ta kay manam ko. Nagya ko'y utang ato sa akong igsuon nga. Gismel 38. Bago tayo ang dako kayo eh. Wala doon tagbayad sa card. Take card up. Apil ka na di. Apil. Ana. Na. Sugab yung kayo purpose. Na tago. Asa man to? Dra. Sana? Awa, nawa. Ingon ko nimo. No. Dra. Sana? Numero. Awa, nawa. Numero. Numero. Patay numero. Kani. Abay tani. Ato Dali. dan. Pila may patad mo ni? Sa kwenta. Kwenta? Street. Straight? Oh. Yasong kag kwarta. Mangutang sad ko. Sa. Asam ka ngutang? Sa akong gapo igsuon. Ah, sige. Sige. Tira. Baka daog ka po daanin. Ako ni tagay. A few moments later. Daog digid ka? Wala labilan si mong gipang bayad. Oh, maala na yun. 200. 40 na lang. Oh, Wala na yung utang. Impas. Dagdag bagay ko. Kano, di japon to manoo. Nani? A minor. Japon mo na, ulay. Apa mo ko gitara bigi. Ako ni gitar bi. Ako gitar. Kau nagikurta ba? Daog ko. Tres. Gimana ba? Ha? Grabe, kas mang kwarta ah. Ah, Naryo na kay Borona. Wala mang. Di mo na ba? Hmm? Lamiya na ba yun? tiga, wala na may anak barato na iba. Balato. Di mo manoo. Wa mo blipaki. Buang. Dito na sa manggahan? Oo,
Bot-bot ninyo. Bot. Manggahan. Kanusta mo kuno? Kanusta mo kuno? Dugay na ko nga tao. Dugay na ko nga tao bay. Kana manggahana, kana mga manggahan ra. Ako ang ginadra tanan ng manggahana. Wagi ni hatag suwag numero ra. Nga, nagyaw-yaw ka sa imong utang. Wa man ka nagyaw-yaw. Kami nagyaw-yaw. May tagalay ka numero basta magyaw-yaw ka sa imong utang. Aha! Unsa na? Bot. Favorite Ka ba to? Unsa na? Favorite tale? Ikaduha anong numero nung dagaan. O, kamo. Numero. Mo naghihatag numero. Binuang mo na. Balik mo. pa ni. Kamo duha ka daw? Wala mo ikaw, pwede istorya nga. Mga klaro istorya, tanay. Dali. Mga klaro istorya. Ato ta, mga ano ito numero ato. Mga ano ito dito. Na. May pagmuuli sa ko. Na ako lang mo sare. Oo, ikaw lang sa da. Binuang. Kung ka na og E minor. G. Ate suda yun. May pagmo panidan hindi ko to sila ding teryo og si insik. Bahala tos kitipay ni uli no una noon. Panidan ko to. Matay mo tinuod dito lang gining hunda. Magkwarta ko ani ron. Hala, lalas lang. Si insik og stereo. Tago ko. Kita ibo tag numero dito. Taong ko des. Taong ko takal. Ari dito sila di ay. Yay, kabalo na ko. Kabalo na ko diri dito sila di ay. Hala, naara des sila dira day. Nantay kay Tubay kayo. ya, sa gunso ng pagkugod. Kasi sunod adlaw. Masisunod pa to. Sunod adlaw ba? Balik dito day. Na ako giat ka diri. Diri og si insik. Kinakita na ko Ate siya. ikaw hindi nakitipay abi na kutsana. Ako bito ni. Lagi nakita na ko sila diri. Si Tirio ug si Inchik. Oh, Dili dito sila ko numero, dili ka lagi ko gitagan na numero, gitigakan na diri sa babaw bay. ito. Mangayo sa dad diri. Pungkol taga dito bay mga 1 minute siguro, 1 minute. Ha! Atay, lusam ni mo naong. Nani ko ba kay aron di ko makita nila. Tiag naong ni mo eh. Mas pati mga imo ha. Maak mo. Mak, slamok di bay. Ako sabay. Dali haram ta dire. Tara ko res luyo ba, sinadra numero bay. Aton Dugay ba ane? Ilag niya ro tila. Ay tagak no. Dulo, tanang ani sundang kay. kani may pagkusman ka bay. Ikaw na bay kanang idot ba ya? Oh, Idot. okay. Tibiyag. Yay! Tibiyag. Pakuwan. Istik kay init ba ni? Tus na gyatay. Tus bay. Tudod yay. Unsa Ay, mi? maglain. Nagkapali may tustusa. Sino? Buuan na ba yay? Buho gid. Unsa tagag dis bobo? Oh. Oh, no, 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 no. Thanks for Thanks for watching watching, mga ka-James Hope. Please like, share, and subscribe to our YouTube channel, James Hope TV. Shoutout dahil kang Willie Rebellion yung sa akong classmates. Shoutout sa ko kang Gaugio Libana sa Taiwan. Karon. Shoutout kay Manang Luseng and Manong Keleno. Shoutout guys sa nang taga Irlanda ug sa kang Winjay Pitogo. Ang karabitol ko. Shout out sa tanan nananaw. Thanks for watching guys. Mwah.